Kang San Marcos mga igsuon na kining elemento nga gipakita nga daw walay concern si Kristo sa kahimtang sa iyang mga tinun-an. Ug siya nagpahayahay, sila nagkapuliki. Siya chill, cool lang didto sa nagtulog-tulog nga nagunlan, ang iyang mga tinun-an nagpanik na. Kining contrast nga gipadayag magpakita mga igsuon nga naay panahon sa atong kinabuhi nga bation nato nga ang Ginoo walay paki sa atong kaugalingon, sa atong kahimtang, sa atong mga problema. Kay kung tan-awon nato diha sa Biblia, kanunay gilantaw gayud ang hulagway sa usa ka baruto, sa usa ka bangka nga ginasakyan sa mga apostoles nga mao ang simbahan ug ang unos mao kini ang mga naghulga sa dagan sa kinabuhi sa simbahan nga gikan sa gawas. Ug usahay mabati nato nga diha mismo sa atong kaugalingon murag gipasagdan kita sa Dios apan ang pagkatinuod nga ang Dios wala di ay nagpasagad kanato, kundi siya mismo ang nag-agni kanato. Nga unsa man ang sitwasyon, unsa man ang kahimtang, ato gayud nga bation una sa tanan mga igsuon, nga ang Ginoo nakig-uban kanato. Ug ang iyang pakig-uban kanato, silent man, chill man, unya, dili kita makarelate sa iyang mga gihimo, nagpabilin nga ang Dios gayud atong saligan tungod kay siya adunay gahom alang sa tanan. Ug kini siguro ang kanindot sa version ni San Marcos nga nagaawhag kanato sa atong kaugalingon. Nga di ay maayo nga mabati nato nga si Jesus uban sa panaw sa atong kinabuhi. Diha sa mga sakramento, mao kana ang dako kayong timailhan nga iyang gihatag kanato. Sakramento sa bunyag nga siya nagtanom sa liso sa pagtuo aron pagpakita nga siya uban kanato. Sakramento sa kumpisal nga siya kanunay nagmapasayloon kanato bisan sa atong makanunayon nga pagkasala. Sakramento sa Eucharistia, diin kita gilig-o niya, taliwala nining hagit sa kinabuhi. Sakramento sa Kaminyoon, diin taliwala nga tataw nga ang bag-ong sugod sa kinabuhi, naagayod ang unos nga moabot. Si Jesus nagapasalig sa iyang presensya sa magtiayon. Sa sakramento sa ordinasyon, makita nato nga taliwala sa kahuyang sa tao, ang Dios kanunay nagmasaligon, pinaagi sa paghatag niya, pagtawag niya sa usa ka tao, sa usa ka pari nga ordinahan bisan taliwala sa iyang mga kahuyang. Sakramento sa masakiton, ang nagapasalig nga bisan niining balod nga diin naa ang hulga sa kamatayon, ang Dios nakig-uban kanato. These sacraments are manifestation sa unsay nadungog sa atong pagbasa karon nga wa kita biyai sa Dios. Apan usa lain kanang pagbati nga wa kita biyai sa Dios, lain pud kanang pagbati nga kita masaligon sa iyang presensya sa atong kinabuhi. So busa mga igsoon, two-way kini. When we talk about faith, kung hisgutan nato ang pagtuo, dili lang ang pagsalig sa Dios diha kanato, dili lang ang presensya sa Dios diha kanato, kundi ang atong pagsalig usab diha kaniya. Nga unsa may mahitabo, masabwan man ang atong baruto sa kinabuhi, muagi man tag dagko kayong unos, kita kanunay gayud
masaligon nga naa ang Dios. Ug kung naa siya kanato, walay daotan nga mahitabo kanato. Kana ang dakong pagsalig nga unta atong ipadayag sa atong Kristohanong kinabuhi. Busa, ining maong pagsalig unta magtulod kanato nga ang atong kinabuhi malaumon kanunay diha sa atong paglawig. Malaumon diha sa Dios kay dili gayud pakyason sa Dios ang iyang saad diha kanato bisag unsa man ang mahitabo. Busa uban niini atong pangayuon ining sakramento sa Eucharistia, ang dugang pa nga pagsalig diha sa Dios. Numduman nato nga ang pagsalig, trust, usag yun siya ka core values sa atong pagkapinialan, atong tangpuy-an diha sa adlaw-adlaw natong pagsagubang sa mga unos, sa mga balud, o sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Amen.